Higala igsoon, kumusta ug mayong adlong Domingo kanatong tanan ug welcome mo sa diri sa atong tulumanon ang pagpaambit sa pinasahi kun balaan ng pulong nga dinilamang nato makaplagan sa balaang kasulatan. So ang akong pagaiskutan karon mga kaigsunan, atong sayron kung pila na ba ka kobinan or kasabutan nahitabo gikan sa Genesis hangtod karong presenteng kapanahonan. Sumala sa atong panubay mga kaigsunan, doon na 5 kakobinan mga kaigsunan kasabutan ang nahitabo gikan sa Genesis sa unang panahon ug hangtod sa atong panahon karon mga kaigsunan. Atong timan-an nga doon na 5 kakobinan. Una, kaning gitawag mga kaigsunan nga Adamic Covenant or Edenic Covenant, katong dito sa Eden mga kaigsunan. Kaning ato ang pinakaunang ginikaran mao si Adan ug si Eva. So ang butan nga ila kaniadto tali sa Ginoo mga kaigsunan, mao to ang dili pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kahibalo may tungod sa maayo kundautan. Ikaduha nga kabinan kanang gitawag mga kaigsunan na Noahic or Noah kabinan, ang may tungod mga kaigsunan sa paghimo og arka nga pinaagi ni ana mga kaigsunan, laglagon sa Dios ang tibuok kalibutan pinaagi baha. Ug ikatulo mga kaigsunan, Abrahamic Covenant. Abrahamic Covenant mga kaigsunan, katubang nagpakita ang Dios kaniya mga kaigsunan, gitawag si Abraham aron sa pagpuyo dito sa yutang saad. Katong ikaw pa 10 commandments mga kaigsunan nga gikuha ni Moises dito sa bukid sa Sinai, unya iya hapong ihatag ngadto sa katawhan nga mao ang mga Israelites people. Ikalima covenant mga kaigsunan, kaning gitawag nga Davidic Covenant. Unsa man ning Davidic Covenant mga kaigsunan? Ang Davidic Covenant mga kaigsunan is mahitungod sa templo. Si David nga hari nagplano nga mutukod siya og kingdom or templo nga diin dito simbahon ang Ginoo, pero wala niya nahimo mga kaigsunan. Ang nakahimo na ani nga templo dito sa Jerusalem mao na ang iyang anak nga hari pod nga mao si Solomon, wise king, usa ka maalam nga hari nga nagkinabuhi aning kalibutan nga siya ang naghimo mga kaigsunan sa templo. So last mga kaigsunan nga kasabutan kaning gitawag mga kaigsunan nga New Covenant. Before mahitabo ang New Covenant, napay yang nasundan nga mao ang Davidic Covenant. So kung atong una-unaon mga kaigsunan ang Mosaic Law og New Covenant, doon na pay isa mga kaigsunan nga nalakangan. So mas bago ang Davidic Covenant kaysa Mosaic Covenant. So nasabtan nato mga kaigsunan nga gikan sa Genesis hangtod sa presenteng panahon nato karon, doon na 5 mga kaigsunan nga nahitabo nga covenant. So ang mag-unsa na lang tong kuno nga gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, kinahanglan nga tumanon ang pulong. Napoy uban nga gikan sa Old Testament hangtod sa New Testament, kinahanglan nga tumanon gid daw ang pulong. Para ang pasabot ana mga kaigsunan, kung generalize ang imong pagsabot gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, wala na kay giisip diha mga kaigsunan nga covenant. Kumbaga generalize na ang imong panhabot diha mga kaigsunan. Wala nay identity or unique nga katungod mga kaigsunan sa matag covenant. Tungod kay diha sa New Covenant, isip Kristiyano mga kaigsunan, diha ta nabilong sa New Covenant. So kung atong tanawon mga kaigsunan, wala na tay labot dito sa Adamic Covenant, dito sa Edenic Covenant. Labaw nang wa tay labot dito mga kaigsunan sa
Abrahamic covenant which is sa Old Testament. Labaw na po mga kaigsunan sa Noahic covenant. Kaya kung imo gyapong tuuhan mga kaigsunan ang mga covenant nga nahitabo na, like for example kay Noah, so pasabot maghimo paghihapon ka mga kaigsunan arka karon para ka maluwas. Kung imo gyapong tuuhan ang Mosaic law, so kinahanglan naagihapon kay mga kuan karon mga kaigsunan ng mga ritual, mga halad sa mga hayop. O kung imo pa nang gituuhan, nakita nato mga kaigsunan katon nilabay na mga kaigsunan sa matag panahon dunay gihatag sa Ginoo na covenant para nato. Isip kita nga mga Kristiyano mga kaigsunan, ang covenant nga gihatag nato o kasuguan, kasabutan nga gihatag nato mga kaigsunan. So diri na kita sa new covenant mga kaigsunan nga ang leader ani, ang author ani mga kaigsunan mao si Ginoong Hesukristo. So unsa man ang mga unang example mga kaigsunan sa pagtulon-an sa new covenant. So kung pangutanon nato mga kaigsunan si Kristo sumala sa iyang pulong, ang giingon niya mga kaigsunan diya sa Galatians 6:2, pag yayungay kamo sa mga kabugat. Sumao na mga kaigsunan ang dapat trabaho sa mga Kristiyano. Kanabang walay pinalabi, walay giisip nga labaw, walay giisip nga ubos, kundili parihatanan ang paglantaw mga kaigsunan. So ang lalom nga pagsabot anang pagyayungay kamo, pag tinabangay kamo sa mga kabugat, nahugpong na diya mga kaigsunan sa gugma. Sumao na mga kaigsunan ang covenant sa atong Ginoong Hesukristo nga mao ang gitawag na New Testament. So kung ikaw karon higala igsuon, napaka didto mga kaigsunan na bilin sa mga unang mga kasabutan, wala na mga kaigsunan sa imong una-una. Tungod kay wala na ta nabilong dito mga kaigsunan. Instead nga mo focus ka dito mga kaigsunan, mas maayo nga i-focus nimo ang imong pagtuon or imong pagsalig diha sa new covenant mga kaigsunan nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. So I hope na nasabtan nato mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo. Hangtod sa sunod ni gayon na usab magatuon ta sa mga pulong sa Ginoo.